Libuan ka taong nakisadya atol sa closing ceremony sa Paskuhan sa Gensan 2023 nga gisaksihan sa mga residente o gisaksihan ng mga naglahing performances ug National Pyrotechnics Competition. Samtang gikalingawan ang Christmas party sa kapulisan sa Police Regional Office 12 tungod sa ilang pinasahi nga outfit. Ani ang report ni Abby Caballero. Kini ang sitwasyon sa Pioneer Avenue sa General Santos City asa gipahigayon ang closing ceremony sa Paskuhan sa Gensan 2023. Dagsa ang libuan ka tao. Ilang gisaksihan ang live performances sa local talent sa syudad. Dili sa basta-basta ang dance moves nga gipaambit sa Gensan Dance Sport Team. Gikalingawan sab sa mga mitambong kining mga naka-costume. Dunay mga nag-ala superhero. Duna sab nagsundog sa mga karakter sa usa ka sikat nga Hollywood movie. Samtang mikumpleto sa experience sa mga general ang National Pyrotechnics Competition nga gisalmutan sa 9 ka teams gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Kampiyon ang entry sa Bulacan nga nakadawat og 100,000 pesos. First runner-up ang Bohol nga nakadawat og 80,000 pesos ug second runner-up ang Matalam Cotabato nga nakadawat og 60,000 pesos. Sa kinatibuk-an, nagmalampuson ang mga aktibidad sa Paskuhan sa Gensan 2023 sumala sa LGU. Sa mga buot pang musuroy, pwede pang i-enjoy hangtod sa unang semana sa Enero ang food strip sa Rojas Avenue, ang Christmas Bazaar ug Carnival sa Oval Plaza. Samtang atol sa Paskuhan sa kampo sa Police Regional Office 12, time out una sila sa pagsuot sa ilang mga uniforme. Pipila kanila misuot og retro outfit. Duna sa mga misulob og sinina nga daw anaa sa medieval period. Pang cowboy, dunay nag-ala Michael Jackson ug duna sab ang mga daw superheroes. Nag-indigay sab ang grupo sa mga pulis sa Christmas Carol Competition, parol making contest ug best male and female outfit. Kauban si Gary Balantay sa kamera. Ako si Abby Caballero para sa One Mindanao.